Hey mga igsuon, kabalo ko nga niagi ni sa imuha karon ug gusto sa Ginoo nga makadungog kaniini labi na gayud kanatong mga Kristohanon. Aduna ako'y verse nga ihatag kaninyo mga igsuon ug I know nga ang Ginoo gyud naghatag ari kanako para i-share nga kaninyo. Ang atong verse karon nga atong pagahisgutan mga igsuon naa sa Mateo chapter 16 verse 24. Unya miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, kung ang usa ka tawo buot nga mahimong akong tinun-an, kinahanglan dili siya magtuman sa iyang kaugalingon. Pas-ano niya ang iyang cross ug mosunod siya kanako. Mao kana ang atong topic karon mga igsoon. Kung unsaon nato nga mahimo ang tinun-an ni Jesus, unsa atong buhaton para mahimuot si Jesus sa atong kaugalingon. Unsay buot pasabot mga igsoon nga kinahanglan natong i-deny atong kaugalingon. Iniingon siya diri nga kinahanglan dili siya magtuman sa iyahang kaugalingon. Pas-ano niya ang iyang cross ug mosunod siya kanako. Dili na kitay matuman sa atong kinabuhi sa dihang gidawat na nato si Jesus Christ atong matag usa ka kaugalingon mga igsuon. Dili na kita mo'y magbuot sa atong kinabuhi kun dili ang Ginoo na. Kung kaniadto palahubog ka daw bisan asa ka tuas imong barkada karon dili na. Kung kaniadto grabe nimo ka bisyoso, hala sigarilyo diri sigarilyo dito unsa pa na diha dili na kaingon ana. Kung sa dihang kaniadto chismosa kayo ka karon ang imong i-chismis mo ang pulong na sa Ginoo. Kung kaniadto latagaw ang imong kinabuhi daw walay pulos daw walay tumong ang imong kinabuhi karon sa pagdawat mo sa Ginoo aduna nay purpose ang imong kinabuhi. Daw kaniadto grabe nimo ka mapahitas-on daw dili ka gusto nga magpatudlo, dili ka gusto nga makorek, karon magpatudlo na ka. Wise na ka nga tawo. Kung kaniadto grabe nimo kasigwarol, karon dili na. Kung dili ihatag na nimo ang imong kaugalingon ngadto sa atong buhi nga Dios. Kay gidawat na mo nato si Jesus na mamubuot sa atong kaugalingon. Dili kay kita mo'y magtuman sa atong mga gusto. Sa dihang karon nga gidawat na nato si Jesus, kung kaniadto himarkada ka, karon dili na ka himarkada. Ipananglitan karon ng dawat na ka sa Ginoo, Kristohanon na ka, unya mas gustuhon pag yun nimo nga makadto ka sa imong mga barkada instead sa pamilya nimo, instead sa buluhaton sa Ginoo, igsuon pagbag-o na. Kaya nga naman, naa taron sa mga katapusang panahon. Dili na taron magkumpiyansa igsuon, kay grabe na ang pagbira sa yawa. Kung kaniadto dasig pa kaayo ka, paningkamuti nga dili ka mabira,